buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga niya karon diri nagkahiusa kita diha sa pagsimba sa buhi nga Dios og pakilingi ang imuhang tapad og ganahay igsoon. Kumusta ka? Hi lang, okay. Salamat sa Ginoo kay ang matag usa niya nasab aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. May laing tuyo na to dire, di ba? Ang madunggan gyud ang kanag yung pulong sa Ginoo ba nga tamis pas dugos matud pa ni David, Haring David. Now, atong isgutan karon ang Efeso kapitulo 17 ngadto sa 22. Atong basahon. Og sa iyang paghani mining si Jesus, siya nagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait nganha kaninyo. Nga kaniadto layo ug sa pakigdait ngadto kanila nga duol. Tungod kay pinaagi kaniya kita makaduol na ngadto sa amahan. Pinaagi sa usara ka espiritu. Busa kamo karon dili na langyaw ug mga dumuduong kundili katag gilungsod na sa mga balaan ug mga sakop na sa panimalay sa Dios. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang bato nga patukuranan. Diha kaniya ang tibuok nga tinukod na usa ug mitubo ngadto sa usa ka templo nga balaan diha sa Ginoo. Og diha kaniya kamusab gitukod aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Magampo kita. Ginoo, ikaw ang among ibayaw karong buntaga, ikaw ang among pasidunggan, ikaw ang amuang hatagan og himaya. Kay ikaw man ragyud Ginoo ang angayan niini. Nang hangyo mi kanimo amahan nga lamdagan nimo ang among unahuna. Ang among salabutan nga masabtan ang mga kamatuoran nga imong ipadayag kanamo karon. Gamhi kami sa imong balaang espiritu nga matuman usab namo kini Lord aron kami magkinabuhi nining kalibutana nga madaugon, mabungahon alang sa imong kahimayaan ug dungog. Amen ug amen. Now, sa dihang nagtanaw ko sa ginatawag sa internet nga di ba kitang tanan gusto mangyud og kalinaw, di ba kasagara gali sa mga Miss Universe nga magpangutanon sila unsa ilang gusto world peace daw, world peace. So pila man gyud budget sa UN aron sa kuan ba kuan gining peace and order aron ma-achieve gyud siya sa tibuok kalibutan. Naningkamot in taon sila og nagamot-amot ang mga kanasuran nga membro sa UN regarding aning ginatawag peacekeeping og muni ang ilang budget sa tuig 2021 og 2022 6 billion point 38. So inana ang budget sa tuwa una nga wow grabe nga kwarta nga budget para lang ma-maintain ang peace para naay kalinaw. Dayon ako pong gitanaw pod kung pila po'y budget lugar nakugang ko sa ako ang kitaan nga ang budget pod sa US ra ni dili ni sa UN ang budget for war and military 782 billion. Ang ilang budget for domestic nga spending, infrastructure, mga dalan, uban pa, 730 billion. Mas dako pa ang budget para sa gira. Unya, kung imong tanaw ng budget sa UN, 6 billion, layo ra kayo sa budget sa war. Ako unahunang, dili man ibali. Kung gusto gyud ay tagkalinaw world peace, ato ra la kaning budgetan og tarong gyud kaning kalinaw.
himuon ka nato nig budget ang kalinaw nga para mabatunan lang yun, 782 billion for peacekeeping, 6 billion lang ang kanang pang-upgrade sa, dili mo sugot ang US, kani ang budget na mo, ay mo buot. Okay. Ang ako lang punto ba, no, nga, ang tao gusto kalinaw, kitang tanan, no? Gusto tag kalinaw sa kinabuhi, kinsa may tao diri nga dili gusto kalinaw, gusto tang atong kinabuhi magmalinawon. Di ba? Ang uban nagunahon na nga, akong maminyo ko, akong kinabuhi mahimong malinawon. Sa kuan siya? Expectation versus reality. Kay karon ang akong leisure time, murag nindot na kayo sa kuha ka na bitaw makatulog utaw ko nga straight nga waray papa. Daghan kay kung tinuod gyud ito, nakarelate na ko sa inyo ang mga ginikanan nga kanang pagtulog nga way disturbo, linaw, naibugnaw nga aircon nga kuha na siya. Kanang leisure na no dili na basta-basta karon. No? Daghan og mga disturbances, daghan gayud kaayo nga mga circumstances nga mo disturbo sa imuhang gusto nga kalinaw. O sa tinuod lang, ang tao gayon muning essential, no? Kalinaw, gusto tag kalinaw. Ang pangutana, asa man nato ni makuha. Gusto man tag kalinaw, pero ang dagan mga tao nga lahi-lahi ang ilang pamaagi aron maabot ning kalinaw. Uban mag-yoga, mag-concentrate, adtog bukid, adtog bisan asang lugar para lang gyud magmalinaw ng kinabuhi. Ang uban gali di nami magminyo, kay gusto mi kalinaw. Mo ba na ang pamaagi aron ma-achieve ning kalinaw? Igsoon ang Dios, no, sa iyang wisdom, sa iyang grasya, naghatag na og kalinaw. Busa mo na itong isgutan karon, no? Mahinungdanong mensahe sa pakigdait or kalinaw. Essential ni. The essential message of peace. Walay laing pinaka-importante karon sa tong kinabuhi mao gayud ang kalinaw. Og ang mensahe sa pakigdait kinahanglan ni masabtan kay muni ang susi aron madawat ning kalinaw nga atong pangita sa tong kinabuhi. Okay, sugnan nato. Naiduha lang ka punto ang ako ang ihatag sa inyo karon pero taas-taas ni siya. Hinaoton ta nga inyong seatbelt na inyong kogolingon kay manglupad na ta. Okay? Ang mensahe sa pakigdait kinahanglan isang yaw. Ikaduhang punto, ang mensahe sa pakigdait mao si Jesus. Sugdan na to. Okay. Ang sa verse 17 niingon siya, og sa iyang pag-ani, meaning si Jesus, siya nagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait. Okay, muni ang ginawali ni Jesus, muni ang iyang kung sa kuan pa tagline, no, muni ang iyang mensahe nga manggawa sa iyang baba bisan asa siya moadto, nagsangyaw siya og mensahe sa pakigdait, maayong balita, no? Kung atong tanawon sa Lucas 4:18 ngadto sa 19 si Kristo ani nga time naa sa templo, okay, nya nagbasa siya scripture, muni ang iyang gibasa ang espiritu sa Ginoo aniya kanako, iya akong gidihugan sa pagwali sa maayong balita, meaning abot pa sa batana mensahe sa kalinaw. Asa ngadto sa mga kabus, gipadala niya ako aron pagpahibalo sa kagawasan alang sa mga binilanggo o sa pagpahiuli sa mga pananaw sa mga buta, paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga gikahimutan sa Ginoo. Og tapusan ingon si Jesus kaning tanan natuman na. So Christ is speaking to himself, no? Muni ang iyahang rason nga nung nagwali siya, nagsangyaw siya sa mga kabos. Ang pangutana, literal ba ang iyahang gipasabot ngayon nga katong si Kristo sa diyang nani sa pila raman kakabos ang pila raman kabuta ang naayo adto. Nya tanan bang binilanggo sa Romano nangakabuhi ba tanan? Nakabuhi ba tanan sa diyang nagwali siya? Katong mga dinaog-daog, mga slave gipang kuan ba sa mga ilang amo?
Christ is speaking spiritually. Okay? Spiritually speaking. O wala siya na-describe sa lahi-lahi nga tao. Muni ang description sa tao, gawas diha sa Ginoo. Meaning, wala pa'y relasyon diha sa kang Hesus. Meaning, usa ka tawo nga wa pa naluwas, usa ka tawo nga wa pa na born again, siya kabos, siya binilanggo, siya buta, siya dinaog-daog. O walay bisan unsang pagabuhaton sa tao nga iyang ma-release niya iyang kinabuhi, nga makakita siya, kinahanglan siya og maluluwas. Muna si Kristo, niya ni siya aron pagsangyaw, pagsabwag sa maing balita. Kaya ang maing balita, mao'y makapalingkawas kanila sa ilang sitwasyon nga kabos, binilanggo, buta, dinaog-daog. Kani mo ni ang description sa atong kinabuhi kaniadto. Maski pag nataw ka nga, matulad pa nila, golden spoon daw. No? Ang imo daw kutsara, gold. Pero kung wa ka Hesus, mo ni ang description nimo. In the eyes of God. Kabos ka, binilanggo, buta, dinaog-daog ka, sa sala. O wala laing makapalingkawas kanimo, kundi si Hesus ra. O ngunit dayon, ang tinuod matag pagpahibalo sa tuig sa gikahimutan sa Ginoo. Meaning, the year of God's favor. Unsa day tinuod nga napaboran. Katong bang tao nga karon nga nakadaog sa luto, 400 million agoy. Katong nagtaya, burag na-discourage tingali. Kay nakadaog na, nanay nakadaog, mo ito nga, napaboran, naswertihan, nakadaog og 400 million. Ang tinuod nga ang tao nga napaboran, mao nga nakadungog sa maing balita mituo, kay siya, diha kang Hesus siya, dato sa espirituhanon, siya na-release sa slavery of sin, iyahang nakita na ang pagkanindot sa grasya ni Hesus, dili na sa dinogdaog sa sala, tungod kay siya, anak naman sa Dios. Muna ang tinuod nga napaboran. Pangutanan ako sa inyo, napaboran na ba ka? Murag, pipila lang. Joke lang. Akong point diri mga kaigsunan, kung ikaw mituo kang Hesus, ikaw misalig kang Hesus, ikaw gipaboran sa Ginoo. Ato pa ginang isgutan karong uban, no? Mga takna. Okay, AI. Si Hesus na, miadto sa Galilea, unsay ang ginabuhat? Nagwali sa maayong balita, gikan sa Dios. Muna iyang no? Di ba muna ang lifestyle ni Jesus? Gawali sa maayong balita. Unsa man po'y unod sa maayong balita? Kaya kung iyong kag maayong balita, unsa may unod ni ana? Muni ang ginasulti, ang panahon miabot na, o ang pagingarihan sa Dios ana na, paghinulsol og tuo kamo sa maayong balita. So ang maayong balita dahil sa pakigdait is imong ikuman ang mga tao nga maghinulsol sa sala. Nga muto kang Hesus, mo submitar kang Hesus, mo surrender kang Hesus. Muna ang maayong balita, muna ang wali, muna ang mensahe sa pakigdait. Ang problema lang nato karon, even magtanaw-tanaw ka sa mga salida dia or mga wali dia sa TV, kaning paghinulsol og tuo, pagbiya sa sala, dili na kay na ginatagaag pagtagad, nagbuot-buot, nagimuhimo og maayong balita, quote-unquote silang kagalingon, and then thinking nga mapasig-uli sila sa Dios. Gislash ang paghinulsol. Ang ilang gi-emphasize, tuo lang. Remember, when we believe, mura na siya usa ka coin, faith and repentance. Dili na pwede nimo bulagon. Okay? So muna ang mensahe ni Jesus, kaning mensahe sa pakigdait. Now, ang paghinulsol sa mga sala o pagtuo kang Hesus, mao ang tinuod nga mensahe sa pakigdait. Kung naay tao karon magsulti, muni ang gospel ug walay paghinulsol, walay pagbiya sa sala, walay pagsubmitar kang Hesus, i-close na yung dalunggan. Fake news na. Nya kasagara ra ba karon?
ang tao daghang mailad sa fake news. Hinaot unta ato gayong i-embrace unsa gi mensahe ni Kristo sa iyang pag-ani. The kingdom of God is near. Repent and believe the gospel. Verse 17 sa Efeso, isang nga kaninyo kaniadto nga layo o sa pakigdait ngadto kanila nga dool. Unsa man ni bot pasabot ni Paul ani? Kaniadto nga layo ang iyang gi-emphasize ani kato mga dili Hudiyo. Iyang gisultian ang mga taga Efeso nga mga dili Hudiyo nga kamo layo mo man na ang ginatawag nga konsiderasyon pangunahuna sa mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo nga sila layo sa Ginoo. Dayon pakigdait nga adto kanila nga duol, meaning sa mga Jew, chosen people of God. Pero usara ka gospel ang makapaduol kanila sa Dios, ang gospel ni Jesus Christ. Mora gina siya. Applicable siya sa mga Gentiles, applicable siya even sa mga Hudiyo. So, unsa mga implication na to ani karon sa tong kinabuhi? Applicable ang gospel diri simbahan. Makadungog ta og maayong balita. O gaya ta kanang maayong balita para ra man na sa mga tribo sa Africa dadto sa UAE asa ba na katong dili kayo sila nya dari isgot tagkuan kanang something new. Igsoon. Walay laing essential nga message nga ato gayong hinuklugan i-embrace ang mensahe sa pakigdait. Kanato nga duol applicable og sinila nga layo applicable. Muna mag-start ta diri sa simbahan. Kinanglan ato na ni siyang i-kuan gyud kanang kung sa kuan pa i-align na gyud nato ni kay basig na uban kaninyo nga nagunahuna unsa magining gospel lahi-lahi ta. Nakurat mi itong last time no nagkuha mig survey. Mga kanang gitawag bitaw nga bond paper gipangtagaan ang matag usa sa warag part lugar to sa mga part sa wider group. Nay usa ka pangutana, what is the gospel? Daghan to, ubay-ubay. Ang uban, ang gospel mao si Mark, Luke, and John. Ikatol mi. Nagyuday wa pagyud kakuha. Muna nga hinaot unta nga ato nang i-align atong unahuna unsa gining gospel kay kini nga mensahe pinaka-essential kay muni ang mensahe nga makahatag kanatong tinuod nga kalinaw. Kung wrong ang imong pagsabot nga ini, everything will crumble sa imong kinabuhi. Unsa pa gyud sa Ephesians 6:15 ingon siya gisuluban ang inyong mga tiil kaandam sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait. Paul is speaking now to the Christians no nga kung naa manggali mo isulob perminti takin perminti mo gayod ang andam sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang pangutana nako sa inyo paghawa sa inyong balay unsa may usa ka butang nga di gyud ninyo pwede nga dili nga madala. Ang uban di sa inyo hating diri nga mga mama abot lang unsa sa inyo hating lipstick, eyebrow, makeup kit. Di mo makalimot na sa mga lalaki, I don't know, gamay raman kami, simple raman kayo mong kinabuhi, cellphone raman. No? O ako, murag-murag yun. So na akong mato ko eskwelahan, high school ko, akong dadon, kuan ra, notebook o ballpen. Maluoy ko sa akong mga classmates sa na high school kay murag buktot, gadadalag dahan libro. Kawawa naman. Pasar bang yapon, 75. Okay? Ang point lang diha is naatay dapat andamon nga dadon spiritually. Unsa man? Sapatos sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung ikaw magtutuo ni Jesus, kung ikaw sumusunod ni Jesus, be ready, be prepared to share the message of peace to whom God wants you to share it. Nganuman, kay sa 2 Timothy 4:3 and 4, si Pablo yang gihangyo ang iyang disciple nga si Timothy,
Kay mabot ang panahon nga ang mga tao dili na mula hutay sa maayong pagtulunan, manglanghab na. Maski pag unsa pa na kanindot nga doctrine imong iwali. Dili sila ganag paminaw kun dili sumala sa ilang kaugalingon nga pangibog, magpatigom sila og mga magtutudlo, manawag sila ang mga tao nga mutudlo sila nga usay lang gusto nga muapuhap. Di ba? Sa ilang nagkatol nga dalunggan. No, na ay one time nga usa ka tawo nagpa-check up sa akong asawa kay iyang dalunggan na samad kay nasubrahan og tawag anak katol. Spiritually speaking, na yung mga tao nga gusto maminaw sa mga pagtulunan nga gusto nilang paminawon. Lang, dili tong gusto sa Dios nga ilang madunggan. Ug ang ilang dalunggan, ilang ilingiw. Asa dapit, gikan sa kamaturan o iliso. Kamaturan, ilang iliso, asa dapit. Ngadto sa tinumo-tumo nga mga sugilanon. Nay sample di ana no kining nay trend karon sa Amerika o ginahinay na po dari sa Pilipinas kining progressive Christianity. Usa ra man gyud ang Christianity. Kini siya kuan ni siya fake okay. Muni ang ilahang usaon pag-determine sa progressive Christianity. There is a lowered view of the Bible. Familiar mo na yung mga phrase, the Bible is a human book. Or the Bible contains God's word. Pero dili gyud the word of God. Human book no tuo mi ana. Tao ra may kasulat ana. Familiar? Klaro kay na. Familiar ta na. Feelings are emphasized over facts. I just can't believe Jesus sent good people to hell. I tell you, Jesus would not send good people to hell. Good people will go to heaven. But the question is, naabay good people? Naaba kay makita nga kani good ni siya in God's standard? Naabay nakatuman perfectly sa balaod, kagustuhan sa Ginoo? Wala. So therefore, people are disqualified and all are bad people. So kani is ang feelings, ang gitagaan og pagtagad. Ayaw ma-hurt. Ayaw. Ay wali og sala kay makuan siya, ma-offend, mawadan tag membro. Essential Christian doctrines are open for reinterpretation. Muna ang ila, usa man ilang mga familiar nga mga tagline. The church historic position on sexuality is archaic, ancient na. Dili na applicable karong panahon na and needs to be updated. Mura manig cellphone. Mura gig-consider nila kaning essential doctrine, the creed, the Apostles' Creed. Ancient na. I-update na siya. Kay kuha na ang iyahang OS. Karaan na. Di na applicable. The Word of God says, the Word of God, no, ang iyang pulong the same, no? O mahanaw na ang tibuok kalibutan, but His Word stands forever. Historic terms are redefined. God wouldn't punish sinners. He is love. Pag sure, God is just, God is righteous, God is holy. He will punish sinners. The heart of the gospel message shifts from sin and redemption to social justice na. We don't really need to preach the gospel. We just need to show love by bringing justice to the oppressed and provision to the needy. Ang importante, nagbuhatag maayo o muna na ang gospel. That's it. Iksoon, gospel is essential. Christ preached the gospel. So therefore, we must preach the gospel. So magbantay-bantay ta. Kay kaning nga trend, no, progressive Christianity. Hinahinay na siya og nag-invade sa mga churches. That's why we stand on the Word of God alone. So regardless unsa may mga feelings nimo diha, ang main nga objective ani madunggan gininyo ang pulong sa Dios. Okay? Apan ikaw, matod pa mo na ano,
Sa diyang mo to describe ni Paul ang mga tao sa maabot ng panahon nga dili na maminaw sa kamaturan, ilingaw na nila sa mga tumutumo nga mga sugalanon. Ingon ni Pablo, apan ikaw, Timothy, pagbantay sa tanang panahon, antusa ang mga kasakitan, ang katungdan, buhata ang katungdanan sa usa ka magsasangyaw. Dili day sayon. Kabalo na si Paul nga Timothy, kung magsangyaw bitaw ka sa missions of peace, repentance, and faith in Christ. Magantos ka, Timothy. Ha? Ang worst, prisuhon ka, patyon ka, Timothy. Mo ba na? I thought nga na ay peace. Nga naman noon, mapriso ko. Nga naman noon, lutuson ko. Nga naman noon, talikdan ko sa ko ang mga ginikanan. I thought, peace ang akong giwali. Dili na siya peace nga sa imong unahuna. Kung dili peace with God. So therefore, ikaw Christian, ikaw nga nagtuo kang Hesukristo, buhata ang imong katungdanan pod. Ayaw kaulaw sa pagwali sa mahing balita. Command people to repent. Command people to believe in Christ. Kolosas nga naman, Kolosas 1:20, og pinagi kang Isus, mipasiguli nga na sa iyang kaugalingon, ang tanang mga butang sa kayutaan o sa kalangitan, naghimo sa pakigdait, pinagi sa iyang dugo, diha sa cross, mura ni. Nga kita mahimong naay pakigdait, naay peace with God. Kay kung walay dugo, walay cross, the wrath of God is upon us. Mana akong hisgutan sa next nga punto. Ang mensahe nindot, ang mensahe nga nindot, makapadasig, makapatindog balhibo. Kung walay cross, walay paghinulsol sa sala, o walay pagtuo kang Hesus, kawang ang maong mensahe. Ma, nindot kayo ang mensahe. Nanindot akong balhibo. Nadasi ko, niya, kuan mong gudto? Naay cross. Nabay repentance. Nabay pagtuo kang Hesus. Muragwa man. Pero nindot man siya. Kawang. Wa man nasulban ang problema. Ha? The wrath of God is still upon you. Kawang ang maong mensahe. So therefore, embrace the message of peace that preach the cross, repentance, and faith in the Lord Jesus Christ. Muna karon, ikaduhang punto. Ang mensahe sa pangigdait, mao si Jesus. Wa na gilain. Ang unod sa mensahe, mao si Hesukristo. Tungod kaniya, kay tungod, pinagi kang Jesus, okay? Kita makaduol na ngadto samahan, pinagi sa usara ka, Espiritu. Remember, nakita niyo dari, no? So, kani pa lang nga verse, the Trinity is already gipresent na. Pinagi kang Isus, makaduol kita samahan sa usara ka Espiritu. Okay. Makaduol. Nga no man dahil sa una, di ba di takaduol? Dili. Muni. Kolosas 1:21, o kamo, gistoryahan ni Paul ang mga Kristohanon, o giriman sila, silang kinabuhi kaniadto prior to their faith in Christ. Unsa man sila? Nahimulag og mga kaaway diha sa pangunahuna. Nganong kaaway man? Pinaagi sa daotang buhat. According to Jonathan Edwards, ingon siya, we are enemies in practice. Di ba, wa may taot nga nagbuhat siya sala ang iyang intention, nga iyang pasakitan ang Ginoo. Ang iya, di ba, ang ilan ng idea is ma-enjoy sila, lipay sila sa sala, pero gusto sila nga, dili bitaw ma-offend si Lord. Pero every time they commit sin, matod pa, we are enemies in practice. We walk in a way that is contrary to Him. So, kung ay standard, moral standard ng Ginoo, kung kita magbuot-buot, kung kita magbuot sa atong gusto o nalapas na nato, ang mga sugo, ang moral standard sa Ginoo, it means that you are His enemies. Rebelde. Ikaduha, our wills are opposed to the law of God. We are not loyal subjects to His sovereign rule.
Christ is the King. God is the King. He is the Creator. We are creation. So therefore, we must submit to God. Kinalan mo pa ilalom kita, pero ama na itong loyalty. Naasa kangit-ngit, naasa sala. O sa may pasabot ni ana. Kaway. Di ba? Basing nayuban sa inyo Pastor, murag paminaw na ako, di man ko kaaway sa Ginoo kay mag-ampo ko. Tubagon mangyapon. Na mangyapo ko'y kutsi, bugnaw mangyapon ng aircon. Naman ko'y balay, 5 ka aircon. Naman ko'y pangbayad sa, mahal nga kurente. May problema akong kinabi. Ako mga anak, naka-college man, ako man pagaling eskwela. Gigugma ko Dili, mikaway, peace me ni Lord. Iksoon, klaro kay sa Lucas, Mo kini ang inyong himuon. Si Jesus Christ ang sulti na niya, madawat ninyo ang dako nga balos o mahimo kamong mga anak sa Dios, labaw sa tanan, tungod kay maayo. Maayo ang Ginoo, He's good, bisan sa mga tao nga daotan o walay igabalos kaning ungratefulness sa other nga translation. So when you experience the goodness of God, good health ka, ayaw i-assume. Assuming ra kita. Nga ang kapungot sa Ginoo wala na kanimo. Example lang, nakoy nailhan. Dila nakoy niyo nga na mga tao nga mangutang sa yaha. Okay, mangutang sa yaha. Okay, yapong pautangon. So therefore kaning tawhana nakautang lo anay nautangan siya, mo smile gyapon. Mo tagad gyapon maayo. Pero dili bot pasabot gadi siya maningil sa utang. Ang sayop lang nato kay once nga katong mga tao nga atong nautangan kay mo tagad man ay basig i-cancel na niyang utang. Basing na ubang tao nga pwede na niya buhaton. Pero ang Ginoo atong sala is like a debt. Paninglan kita niya. Although He's good, He gives common grace. But His wrath, His justice, will surely be implemented. So dili ta mag-assume lang. Siguraduhon nato ni ang atong sitwasyon karon. Kay basin, nag-assume lang ka. Pero ang kapungot sa Ginoo, anaa man day kanimo. Tanawa ra guni sa Isaiah 59:2. Ang inyong kasalanan mo ay nagpahimulag kaninyo sa inyong Dios. Ang inyong mga sala nakapatago siyang naong gikan kaninyo. Tungod niya na dili siya makadungog. Yes, He is good, but the spiritual condition, you are separated. His face turned, no? Giliso na yang naong. Ang bot pasabot ana, ang iyang pabor wala kanimo. Ang iyang pabor, usa may pabor? Kaluwasan. Ang iyang pabor, eternal life wala. Giliso niya. Kay mo man na ang pabor tungod sa atuang mga kasalanan. Kinsa man ang makapabor kanato ato nang isgutan karong taud-taod. Gipadayag unsa may pagabuhaton di ay sa Ginoo sa mga tao nga nakautang kaniya morally. Unsa man ay pagabuhaton sa Ginoo sa mga tao nga nakalapas siyang balaod nga gigugma ang sala. Unsa man siya makainom sa bino sa kapungot sa Dios, tagayon nga way sagol kato mga tambay diray sa una. Kabalogid sila usa kalami kining bino nga way sagol. Kaya bitang way kuan ba? Butang ta 80 proof nya, dili bitaw butang og tubig og ice, imna kay na. Halang kayo. Ang uban gali mo na ang uban nga idilyot pa kay murag dili makaya. Ang bino nga gisgutan diri nga kapungot sa Dios, ipainom sa mga tao nga way sagol. Pure wrath. 100% walay dilyot nga klase nga wrath. Kung sa kuan pa, bongga. Ano ba yung word nga bongga? Nga klase nga kapungot. Diya sa kupa sa iyang kasuko. O siya sakiton pinagi sa kalayo o kasupre. Diya atubangan sa balangang hil o sa atubangan sa nating kaniro. Jesus will surely, kanang witness those who refuse to repent and believe.
the gospel, that they will suffer His full wrath. Sa inyo una-una, nakadungog mo ani. Kumusta man? Iksoon, terrifying ni. Hadlok ni. Apan, ang mensahe sa gospel of peace mo kini. Si Kristo naana sa Garden of Gethsemane. Nagampo siya sa amahan ang iyang lawas puno sa singot nga daw dugo. Nagampo siya, isaylo ka na ako kining kupa, muning kupa, the wrath of God nga way sagol. Isaylo ka na ako kining kupa, pandili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imo. So kang mensahe sa maing balita mo kini, nga ang kapungot sa Dios kanato nga makasasala, giinom ni Hesukristo. Aron ikaw makatagamtam o kapasayloan sa sala. Ikaw makatagamtam o pagkamatarong. Christ drank it all. Every drop of that cup. He drinks it for you to experience forgiveness and eternal life. That's the message. Nahuwasan ang Ginoo sa iyang kapungot. Kay giinom na ni Hesukristo. Muna nga iwalay nato ang maing balita, ang faith and repentance kay kundi sila mo to igsoon. Delikado sila, nga naman sila'y mo inom sa kapungot sa Dios. Kung sila mo to, maghinulsol silang sala. Christ drank that cup of wrath on their behalf. Wanay lain pa, nga mas nindot pa anak nga mensahe. Wanay lain pa nga mas makapahuwas ka na to. God, no, through Jesus Christ, satisfied His justice. Romans 5:1 and 2. Busa tungod kay gihimo man kitang matarong pinagi sa pagtuo. Unsa na may nahitabo sa diyang nito natakang Hesus. Nanay, unsa? Bakigdait na uban sa Dios. Pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga tao sa Ukraine nagunahunak kanung saka ni mahumaning gera. They are longing to hear the message nga war is over. Humana. Wala na'y gira, wala na'y missile nga manglupad. Apan, when Christ drank the cup of wrath, the war is over. You are no longer His enemies. You are now His friends. You are now members of His family. Ato pakpakan ang Ginoo. Kanindot ani nga mensahe. Oh. Karon dili lang ana, pinaagi kaniya makabaton kitag agianan. Pinaagi sa pagtuo paingon ining maong grasya nga atong gibarugan, kita nagmalipayon sa atong paglaom sa pag-ambit sa iyang himay. Muni ang tuburan sa atong kalinaw. Muni ang tuburan sa ato ang hope. War is over. We have now access. Kani bitong word nga kaning agianan ba? Akong gitanaw no, ang meaning ani. Kani day is sa Old Testament na aday person diha nga before ang mga tao kana bitong appointment sa king na ay ginatawag nga introducer. No nga naay tao nga sa gali imong kan so kani ding tawhana muni siya ang mo introduce kaning introducer muning tao nga langyaw nga wala nilan sa king iyang dadon sa trono sa king aron na ay ginatawag nga muni siya ang bridge lugar para katong hari makaila atong tawhana nga langyaw. Muna ang gibuhat ni Jesus no. Nanatay access. Dili tungod kay maayo ta. Dili tungod kay banggiitan ta tungod kang Hesus. Iyatang gihinluan, gitagaan ta niyag pagkamatarong, gipasaylo natong sala. We can now have access to the King of Kings and Lord of Lords, the Creator of heaven and earth.
through Christ. Christ is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Romans 5:10. Kay kun sa dihang mga kaaway pakita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios pinagi sa kamatayon. Sayang anak mo ngadto sa cross. Labaw pa karon nga kita napasiguli na kita, luwason kita pinagi sa iyang kinabuhi pagkanindot ani. Di ba? Munang nay dugo nga muagas, munang nay kamatayon, no? Kaya nga naman ang bayad sa sala kamatayon. Through the blood of Christ, we are cleansed, we are forgiven. Kita mapasiguli samahan, pinagi sa iyang grasya o sa pagtuo kang Hesukristo. Pero unsa may aplikasyon ani sa Santiago 4:4, wala ba kamo masayod nga ang pakihigala sa kalibutan pagpakigbatok sa Dios? Busa si bisan kinsa nga buot nakihigala sa kalibutan, naghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Ikaw karon nga magtotoo. Ikaw karon nga nisalig na kang Hesus. Magkaroon ang imong loyalty. Ha? Sa kalibutan or kang Hesus. You cannot serve two masters. So when you choose Christ, when you submit to Christ, and therefore you forsake the world. Kaya kung imong unahuna nga nakakaroon diri niya ang imong komportable pagyapon kas kalibutan, ang imong sininaan, ang imong taste bud na pagyapon sa kalibutan, ang imong behavior na pagyapon sa kalibutan, and you claim that you are a friend of God by your action. Because, di ba? Ang atong action mo gawa sa tinuod nga condition sa heart. Maybe you are not truly born again. Kaya ang pakikigala sa kalibutan, pakigbatok sa Diyos. So you are not in Christ in the first place because your inclination is towards the world. So siya, i-examine ang imong kinabuhi sa kanunay. Nganong inanay man ko, nganong ganahan, nganong maboard man ko, matog simbahan. Nganong di ba ko ganahan na Pilog Wider Group? Nganong di ba ko ganahan umubasa Biblia? Nganong di ba ko ganahan mag-ampo? Nganong mas ganahan manong kong money is jiggle, it falls. Yung mga inana, yung mga kanta. Nganong mas ganahan man ko murag magbutike? Nganong mas ganahan man ko matog siga palong, mas relax man ko dato, pero kung simbahan nga naman nga, akong unahuna to aman dato. Maybe, ang imog yung family, tuadad to. Igsuon, ayaw, susiha. Malipayon, baka kani, pulong sa Ginoo nga gisangyaw, na-appreciate ba ni mo ni? Pure word of God man eh. Di ba? Unsa may demand ni Putin para na ay kalinaw, ingon siya, nganong nagsugod man daw ang gira, no? In the first place, kay ang Ukraine, nakig-alay sa NATO. Dili man tingali intention sa Ukraine nga iyang i-offend si Putin. Pero tungod sa behavior sa Ukraine, nga nakig-alay sa NATO, kaaway ka na mo, sige, ako kang lusungon. So, hinanapod ba? Makita ang tinuod ng kondisyon sa itong kasing-kasing, the way we act, the way we treat the world. I hope that we realize, unsa gid ini ka importante. Unsa implication sa atong pagkahiu sa samahan adunay tulo lang. Okay? Verse 19. Busa kamo, dili na unsa mga langyaw ug mga dumuduong. Unsa man ining word nga langyaw ug mga dumuduong? Akong gitanaw sa usa gyud pasabot niya na ang sa Greek niya na a person who lived in a foreign land without any rights except to those given by a treaty. So walay right ni siya, gapuyo-puyo lang siya, banuban sa mga tao, pero walay right, dili ka own og possession or whatever, no, dili siya usay mga privileges nga nga nasod
dili niya ma-enjoy. Tingali, wa siya SS, PhilHealth, wa siya benepisyo, nara sa diha, pero walay rights. Okay? It's aliens. Unsa man ni sila? The one who live more permanently in a foreign country than Asinas, but still had only few rights. Akong gisearch sa internet, kay daghan man gyud tingali ka nato gusto matog Amerika o mo ni ang kuan mayroon nun $535. So ubay-ubay pa na siya no nga mga process, so mo ni siya ang cost lugar para ka maka green card mo ni ginahandom no. Dagan ang uban willing mo undergo grabe nga laborious nga process, fees ug uban pa para lang maka green card part sa Amerika lugar. Pero unsa man ang gibuhat aron kita mahimong citizen sa iyang gingharian. Muni ang gibuhat ni Jesus, no? Gilukat kamo na sayo kamo gilukat gikan sa walay hinungdan nga pagaway sa inyong napanunod gikan sa inyong ginikanan, dili pinaagi sa mga butang nga madugta sama sa plata o bulawan kundi dili pinaagi sa bililhong dugo ni Jesus. Sa dugo nga nating kaniro nga walay buling o mansa. Muna ang gipalit. So ang nag-sponsor, ang nagbuhat, aron ikaw madawat sa Dios o mabilong sa iyang gingharian, si Jesus. That's why the kingdom of God is near to those who put their trust in the Lord Jesus Christ. Because He's the only way. Okay. Una, nga benefits no katong nahiusa na kita samahan or nanatay access kita katawhan sa iyang gingharian. Dili na kita gilungsod na sa mga balaan or citizens na no sa iyang gingharian. Okay, so matod pa ni Pablo no, apan kita mga lumulupyo no sa langit o gikan ini atong gipaabot ang maluwas ang Ginoong Hesus Kristo. Muni ang ingon ni Pablo sa mga Kristiyano, mga lumulupyo na mo. Kaning kalibutan dili ni inyo permanent, dari mo alien. Pero dito sa langit, nguto ang inyong tinuod nga puloy anan. Pero kung ikaw komportable ka sa kalibutan, paminaw nimo nga di ka alien diri, belong kay ka diri. You are stranger dito. Wa kay rights dito, wa kay labot, so dadto ka sa place nga para sa mga wala na kaila kang Hesus. So therefore mga kaigsunan no, ato ning i-embrace nga kamaturan. Muni ang gisulti sa pulong sa Ginoo, lumulupyo na kita sa langit. Mo ba na ingon ni Paul nga mas gi-desire niya nga makauban na niya ang iyang Ginoo kung buhion pa siya sa Ginoo dahil sa kalibutan. Okay, mag-ministry ko, pero kung tawagon ko, ay problema, mas maayo noon. Walay, di ko maapektuhan sa kataas sa gas o inflation dadto. Mas okay dadto kaysa dire. Ang pangutana, nabatay desire, no? Nabatay inana nga longing to be with Christ or you long sa kalibutan. Kaduha, kita kabahin na sa panimalay sa Dios. Kabahin na sa panimalay sa Dios. 1 John 3:1, tanawa ninyo unsang gugmaha nga gihatag kanato samahan nga kita tawgon nga unsa iyang mga anak pagkaninot wala na mas lami pa kay ana nga balitaan nga ikaw dili nakaaway sa Dios kay gibayran na imong salak ngundi anak naka sinagop naka belong na ka sa pamilya sa Dios mo na nga diri sa no gatipok ta ga fellowship ta mga kaanakan sa Dios and we love each other and we have one thing in common, we love God, we love our Father. Muna mag-enjoy ta balag pila lang ka minuto or oras ang ato pag-spend diri, but nevertheless every Sunday na yung mga reunion ang mga anak sa Ginoo. O kaning mga naungan muni ang mga citizen dito sa langit at mapakan ng Ginoo. Makita-kita tayo dito.
God willing. God willing, mo na to, God willing, kay ang Bisaya anak, simbako man. God willing. Mas nindot na minaw ning God willing. Okay? Dili lang, grabe nga mga panalangin niyo, pusot-pusot nga panalangin ba? Di ma-contain, murag. Dili mahuman ang isa ka adlaw ipag-explain na nino, pero ako lang paningkamutan. Kita, gimong niyang puloy-anan. Grabe no? Kamo, tinukod, ibabaw sa patokaranan, mao ang mga apostoles o mga propeta, nga niini si Kristo mao ang bato sa patokaranan. No? Crucial ning cornerstone or bato nga patokaranan, kay muni siya ang, matoy pa rin, no? Was the architectural term referred to the first stone laid. Muni siyang unang bato, before ang tanan nga mga bato itukod, na first stone. Nga kaning usa ka stone nga ibutang, kinanglan kini siya, muni siyang pinaka-crucial nga bato in the construction process. Its placement will determine the soundness, ang kalig-on sa structure, since all of other stones will be placed according to its positioning. Muni siya, no? Kanang middle diya, kanang murag cross, muna ang cornerstone. Ang ilalom, muna ang mga apostles and prophets. That's why, di ba? The Word of God. O sa maning Bible, o sa may nada, manang mga apostles and prophets. And o sa may ilang ginawali, Jesus Christ, the cornerstone. Katong mga gipangpatong, muna na kita. Okay. Household of God. And then, diha kaniya, hinay-hinay, gipangtukod, one brick to another, kita kaniya, tibuok, tinukod na usa, og mitubo, og unsa man day, nahimong usa ka templo. So each part of the temple is holy, nahimong templo nga balaan. And then, og diha kaniya kamusab gitukod nga mahimong unsa? Puloy-anan sa Dios. Wala na gialang-alang sa Ginoo nga panalangin. Gipuy-an pagid ta niya. Pinaagi sa iyahang espiritu. Muni ingon ni Jesus, ang kamaayo sa Ginoo, wala ba kamo masayod nga ang Ginoo maayo? Nga makahihatag niya ang iyong gikinanglan, labi pa ang balaang espiritu. Diha kaninya pinaka-best sa tanang best nga panalangin. The Holy Spirit is residing. So therefore, sa may implication na ni, amo na ni karon. Kay kita templo naman sa Ginoo, iyan naman kita sa Dios, unsa may buhato na nitong lawas. Kamo dili na inyong kagulingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili o busa, himayaa ninyo ang Ginoo. Pinaagi sa inyong lawas. Muna ang atong tiil gamiton sa pagbaklay, padulong simbahan. Mata gamiton, pagbasa, uban pa. Yes, na mga panahon nga makabuhat kita og sala tungod kay napa ni sa tong lawas nga madunuton. Apan maghinulsol kita. Mukumpisal kita. Di ta komportable sa sala. We offer our bodies to God as a living sacrifice. Holy and pleasing unto Him. Kumusta man ang inyong kinabuhi? Pinaagi sa pagtuo, sa mensahe, sa pakigdait. Unsay result? Pagadawaton kita sa Dios sa iyang langit. Simple lang. Ato bakpakan ang Ginoo. Kana ang mensahe sa pakigdait. But you must preach repentance and faith in Christ alone. Regardless unsay ilang i-react sa mo, sawayon ka, preach the message of peace. It's the only way for them to be reconciled to God. And it's the only way the war will be over and God will be accepting them as their children. Only if they believe. I hope you believe. I hope you trusted the message of peace. I hope you trust your life in Christ alone. You are welcome in heaven. Muni ang mercy sa Ginoo nga gipakita kanato. Akong gikari sa uban, no, ang tanan sa pagtindog as we sing this response song. No, the mercies of God is more.